Ako ka magpun nga ganyan ko gwapa. Kasi limur ka di man ko ina gwapa. Ina man ko man kog nangog kanang nay abak. Hi guys. Good morning ninsong tanan. Maadjong adlaw Domingo. Salamat sa Ginoo kay di anak ka matapa ko. Maadjog ahang pamati. Kani ang mata na guys nga nanghubag. Sagdan naman ni ka naghilak ng ko gabi eh. Kay saan nag-gaming ako nga terobi. Sa kanang nay. Di man jud pwede nga sige sa dikit-dikit na ho. Di jud pwede nga kanon na nga naas sa dari lagi kay kuan naas sa pamilya. Karon na guys maadto Miss Limwell sa kuan palingki. Kay mapalit big sidan pamahaw. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me. Whisper words of wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be. Tengok mahirap guys ya. Murag naong, iring kabang. Marang na akong milo. Man gisumbag sa sagbi eh. Kas ganag kang kamot. Guys, welcome to my vlog. Hi guys. Hi guys, welcome to Mandaluyong City. Bil na kayo dito. Uy, may lab. Oh, may posit. Uy. Ano lang? Guys, it's the guys. Ha? Ako gita din na. Kugita pala yan. Palit na dong. Asa naman ka dong? Yung bali po dagat isda dong. Asa may yung palitan na dong. Ha? Ha naman dong. Pagdesisyon na. Kara dong. Sige naman tagbalik-balik na dong. Buwa makarag-desisyon. Mga kara. Kara. Hala na lang isda ah. Tama ba? Kani na lawan, kagamay. Lain mo yung sabon. Kara lamang tilapia to. Di ana Miss Bay. Sila mo lara sa katawanan ug minatay. Na may minatay nga gihaya atos agi anan ba? Katong nay nag-vlog oras na agi bitaw katong nay nag-zumba. Dadto nay minatay dadto. Unsa? Sila mo lang tang paliliun. Gase. Dito sa bulili, tawanan na kaadso. Pero ako nang lili ko. Baji, hindi kang naigwapa. Tambakan si isang baziha. My love. Ngayon din makamatan ang gawa naman ng kinabuhi. Di ba daw ang hilabot? Ha? Parang mahala lamang pul. Kay, Ilang kilo na dito ba? 5 ka buok to 50. Nga nami. Kasaro ang Hala kong bati mga katawan. Dag. ang basuhan. Nalata man lagi ni my love. Nalata man. Wala ka man? Musimba me. Ang sagwapa ko nuko. Yung laki. Naita ka? Ito ko. Yan mo ka sa akin. Yung gwapa ko nuko. Hindi na may nakabaw. Sa tapasa. Masakay mo ya. Aw! Diyan sa simbahan niya. Sa Divine Mercy. Diyan namin. Diyan ka na may. Sigaw ka tama. Ako ka magpun nga ganyan ang gwapa. Kasi limur ka di man ko ina gwapa. Ina man kog man kog nangog kanang nay abak. Ansa na nalipay ko nga ganyan ko sa akin nga gwapa ko. Ina pa ko gwapa pa nagsa. Di magkamaingon ako. O makailawi. Swapa, kung ilain. Na wala sa kilami dun. Di sa kamaingon ako gwapa nga tunod anay. Ina naman ko na mukabat. Parang nagwakwak nga na. Yung alam ko nga tamay-tamad dun. Uyab di pa.
Parang na may muuli. Anong nanguta na makaghag mental? Adto kay sir na ha. Uy. Ipasid sa kana sa mental. May batasan ka. Hmm. Ito ta, building na. Naaman na singit-singit at bumigdiha agoan, mentaluyong. Mga piniriso na no. Hala, mga piniriso di ay na sila. Manikuan guys, munisipyo sa Mandaluyong. Maghina-hina ramig baklay guys. Di na lang may musakay, kaya di ura mampud. Taraw, my love, to, tiger ka. Gitaw bugon ning Mandaluyong ug Tiger City. Dito sa tadali my love. Anas ka ng karaplinan na mga ilam sa kahoy. Salig kay gwapo. Ikaw gwapa. Da karon na pagkaning gwapo. Gwapo gwapa. Duha na kitang guys. Ay, sa ko na magdasang tagang umabugatan. Adal lang makauli ug may love kay uban na mis ospital. Murag na og mani na. Ning palit na, murag na og mani ya. Kana na murag na og mani naka-orange ug sinina. Taga Pagadian City Kunas kuya. Duga na karang nagtindag mani ano. Nakita mo ko niya muna ni sa una. Takto panagyan siya. Tila man ay mong kapalit. Pinta. Daghan. Kalingawan. Apila tong may panit. Dapat daw sagol niya. Oo, karamang kuraning man eh. Mabugas. Kay ko man sila. Di wa tali, good for the heart kuning manino. Dapat man ni turo kani. Turo na. Ganing ang mga bugas-bugasan ako kag imo nang kinisan. Eh na, ang imong ngani, mga balhibo. Magkiskis kay nga nagari sang aping. May labot. Mga nga bugasin ko. Okay boss, salamat na. Salamat kuya. Huwag ka lang mawala. Basig mo tambok kang tagaslain. Ah, Di huli na small. Kamu sa kabilang bahay. wala bitaw na. Oo. Okay. Gusto daw ka makakita gliwat o karon na mo ato kas kabilang bahay. Para magkita mo kasi mong ganyo. Yan na, best bye. Magpablak naman dari. Gihangat kog marijo. Limo lang hapit-hapit para dito, nang hapit og mangga, Sorry, may padlock. It always be keep on nasa line. nang hapit og itlog maalat. Dada. Matog na kog sa karong gabi kay ugma mo to na po Miss Philippine Arts Center. Oh, thinking about our younger years. There's only you and me. We were young and wild and free. Ang sabi ni ate, hindi daw natin galawin siya. Pero sabi ko, te, yung mga alikabukti, warisan ko na lang. Salamat ko sa Ginoo lagi kay kuan ka nang nay karon nadaga ko. Anja, wa ko gibati sa ang kalawasan, wala ba sa wa sakit sa puson. Anay isahay og kanang nay madaga ko kay sakit ba kadyo kang puson, maghiguos ko unsa kanang labad kadyo kang Pero karon okay aghang pamati sa ang lawas.
Kadang nay way sakit, way sao. Salawat sa Ginoo. Kay Ginoo magaji nagbuot sa tanan. Every time mo tanaw ko nimo ba, makaingon gid ko, yayas buwa nga, surti ki kasakuha. Ay kog sayang ya. Huwag ka nang